si Uke. Okay. Oh, dua ka. Ato Uke. Dua ka to, Bong. Oh. Okay. Ah, wala ka. Dua. Kudang. Purta sa purta. Okay, lamasan kay. Pwede mo mo up. Adyo, ako na baby. Ang worth of seller na 25 na. Lahi-lahi to, Busong. Ang malitay na ito, 35. Amot, 35 karo. Di mo boss dua katog kiss baseball. Oh. Ila ipon na tanan. Pundro? O sa katok, gata lang yan. Ganito. Mailahan ni ma. Ilan? Iglog na. Oh, sa blue. 8 Gs. Walo G's ang Oh. baseball. Tempura 4.20. Kamaya to. Quick niya. Kailan mo quick? Ako lang. Ilagay ang tulo. Lucy. 12. Tulo. Ang 5, 20. Lucy lang. Yung silander. Mainting ating pura. Painting, tempura. Isagol na. Cheese na lang po. Yes, nga baseball. Yeah. Baba yan, ha? What, butangan na siya. Butangay, butangay yung kuhan. Oo. Okay, hanghang. What? Ang. 20, tempura. Yes, baseball. Tuloan. Ayaw.